For today's video, magluto tayo ng mga katilo. Tayo, pakain. Bangon. Ito na yung tunuan. Oh, ato nang gitak-ang mga katil. Gitak-ang na nato na kay na si Oscar okay. Nagkagod pa maglubi. Oscar! Oscar nagkagod paglubi para tuno na to anak ron. Oh, tara mga katil. Ito nang butang ang permirong ay kaduang tuno sa itong lubi. Ha? Kaya ito nagyunod ang ikaduang tuno mga katil. Okay, kaya magsikon. Atong ablihan mga katil, magluto na rin. Okay. Ito na kaya nabukal man. Oh, silawan na ito. Sugwak ko ng sa katungod sa kalami. Yummy, yummy. Nah, ito kong karon. Right. Gutom na kayo. Sok ka na ron. Daya. Na. Oh. Dito. Oscar. Gara si mama na to. Na, magauntan niyo. So, porta makaon. Kampo sa ta. May gugmaon ug mamayaon ka nga Dios takno sa kabuntagon Lord. Salamat Lord sa grasya takno sa buntagon di kaong tinubdan. Salamat Lord. Mga tagdugang kabaskog Lord sa panglawas Lord. Salamat sa panalangin Jesus.
Kada, nga ta. Oscar! Kaon na ta! Sultan, pakog na. Boom! Nga, Ang trapo na. lami pa siya kayong itong kay Binlod. Mga gagpino. Naman tayo bugas. Ano yung Oscar? Ay, lang silingan. Naigo yung silingan, gawin na bugas. Yung lubot, nakargag ako yun. Ano na, tanan? Ha? Yung panagkalaw, wala ay lawat ka na. Yung hatak mo, usap. Ano di ay, pilit mo ba? Namit git. Ini lang. Adalah sok-sok. Ah, sopo na ito eh. Ah! Sa gusto ulit, di ko masok-sok. Oh. Nah. Ini. Hindi ko takang sabaw na yung mga katil. Bawa naman yung tao na ni. Kita mo simula. Nagdalaragit. Terus saus-saus ka. Ah. Nakalingaw, may chop-chop ni. Ah! Agoy. Agoy, hungaw. Oh, tampok punta kayo. Mula rin sa tilaw. Bamoy. Saot na. May talagang gagawin niya kaya. Ang ihe ba? Nasa pa, bila? Gusto. Samad. Ah! Ano? Natambok na sa Tampok kayo. Ga. Itam. Lang. Sige. Kaya lang, salamat kayo. Pwede kong share o ganahan mo galantawan eh. Pwede kong share o follow ko. Ako pa nakapalo. Bless. Bye. I love you all.